everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. La! Hay! Gwapahan ni mo anak Ma'am Dorina, oy! Angayan man day kay kag taas ka buhok. Babay kay kang tanawon. Kamao ka bang mo make up ng Liling? Ha? Uy, Ako na ang mo make up ni mo, Dorina. Lula? Ako ang mo make up ni Laila sa una, sa high school pa siya. Bebe, hatagi kong higayon nga labason ko ang maong kagahapon. Lula? Mahilig kaming magduwa-duwa ni Laila sa bata pa siya. Ako na ang may barog nga iyang inahan. O siya ang sentro sa akong kinabuhi. Lola, ayaw ka bala ka. Mataga na gustisya ang kamatayon sa imong apo. Ug ang ubang biktima sa maong grupo. ay, Ma'am, uy, wa ka mahadlok, Ma'am Dorina. Dili-kalikay nga mo bati ko kahadlok ng Liling. Pero, wa ko'y mahimo. Gawa sa pag-atubang sa kamatayon. Unsa? Kanang mga taong migukod na ko. Maulang ka ng mga tawhanang makatubag kung unsa ug kinsa ko. Ma'am. Pero, anam-anam mo na kong sulbad ang akong problema, Lola. Ug unahon ko ang hitman nga kulot. Nika, Kumusta ng inyong lakaw? Nanak pa na ba ang sumukang babay? wa pa. Dangog siya. Unsa naman lang si Mrs. G? Nanuwag ni sab siya. Doon na kabatang iyang gikinahanglan karon. Pangitag rason. Ingna nga medyo init pa ang kadalanan. Si Alexa na lang ang ihatag nila. No! Dili may mo hiyatag ko si Alexa nila. Malingaw ko ng bataa. Balibari lang una si Mrs. G. Unsa? Di pa ta makarisgo karon. Kinahanglan nga madakpan una nato ang babaeng samukan. Nahason na gid mo anang Dorina. Gusto ko nga makita na siya. Unsa? Nga naman? Na-challenge ka sa iyang kadangog? Usa na. Talagsaon siyang pagkababae. Basig unsa na nang nasulsi mong utok ha, Eman? Nika, ayaw paghunahunag lain. Nakasamog sa tong operasyon kanang Dorina. Busaangay lang siya nga papason. Pero sa di pa siya papason. Kidahang lang makita ko og masukod kung unsa siya kamaayo nga muaway. Joseph! Kaya, ako na yung makapawa sa pagkakasun ka balaka. Ang treatment. Kumusta ang imong higalang, doktor? Napaghihapon sa kagool si David, pero may balik na sa trabaho sa ospital. Higala ko ba usap ka ng David? Oo, higala mo. Gusto ko makiksulti niya. Ha? Ano nakurat ka, Joseph? Gusto ko mo padangat sa akong simpatiya kang David. Dili lalim nga mawagtangan ka og asawa og anak, Joseph. Naibaw ko. May mo bang dadun ko nimo nga to niya? Dili mahimo. Unsa? Dili mahimo nga makikita ka kang David karon. Ngano dili man mahimo? Tungod kay di mahimo magpaduol ka niya. Kaya tingalig maangin sila sa atong problema. Ha?
I'm sorry. Pero gusto lang akong protektahan ang ubang tao, Dorina. Samtang wa pa masulbad or madakpan ka ng mga tao nga migukod mo. Joseph, Please, sabta ko. kinahanglan na gyud ang mubiya ko ni ining baya. Aron dili mo maangin ako, Joseph. No. Dili ka na ambot ko ipasabot. Dili ko gusto nga ang atong mga kaila maangin, Dorina. Busa, dili ka na magpaduol sa atong mga hikala. Oh. Kana lang ang pangayoon ko. Okay. Oh, please. Ay kong piyay. Okay. Salamat. Kinahanglang mapatay ko na gid siya. Ugway laing paagi nga makasud ko silang bahay ni Dr. Bertan. Gawa sa sapa nga luyo silang bahay. Kinahanglang ako ng masurbi og adlaw nga nako. Aron maplano nako kung unsa ang mga gamit akong dadun sa pagkatkat sa baril. Kinahanglang maunhan ko silang tanan sa pagkuha ni Salome. Uy, Ma'am Dorina, kagwapa gud nimo, ma'am. Muragit kag artista ng imong porma, ma'am, ay. May lakaw ko. Gamito na ko ang autong itong. Aw, unya, ang imong kaon? Ato na ko sa gawas mo kaunang. Sige. Kung manawag dahil si Joseph, ing na nga, mubalik ra ko dayon. Ay, yes, Ma'am Dorina. Kunhain man mo. Panggawas na mo sa inyong mga lungag, mga panuway. Kadaghan bas mga bata nga natuog din sa daplin sa asiras. Ganun ko man ipanguhaas mga salpahis kini mga bata. Gusto silang himsog. Kanang way sakit nga bata ug gikan sa maayong pamilya. Anak ug kwartahan. Anak ug mga doktor. Pero ang batang si Ani, kung tinuod nga nakidnap ang iyang manghod, dili man sila dato. Pero Sampagita mo! Buwak! Kumot kaayo! kumusta ka, Ani? Oh, Ate Salome! Ikaw na! Ang gwapa lagi kaayo ka! Taas lagi kag buhok! Itong pagkit kaayo! Daghan ko wig. O ganahan ko lain-lain nga buhok. O ni ako kay tabangan ta kang mabalik ang imong manghod. Kisa ka ang pangan? Dudong. Pero, Lark yung tinuod nga pangan. Okay. Pagitaon na to si Clark. Tinuod ka? Pero, ikaw man ang nagdaan niya. Imo man siyang gikidnap. Wa ko makidnap niya. Dili ako. Lain ang mikidnap sa imong manghod. Pero, ato siyang kuhaon. Ug tabangi ko. Unsaon man? Hinumdumi pag-usap kung kinsa pa ang lain nimong mga hikala. Si Ate Laila o Kuya Dario naman. O, ikaw. Ako si Dorina. Dorina, ug dili ko si Salome. Parehas lamig naong anang Salome. De ano? Ining dapita, may lain ka pa bang higala? Kanang kulot og buhok. Unya, magsigig kao. Daghan man na sila?
O si daghan? Daghan man na sila nga makaw. Good. Unya, kuhaon ang kaon, musud sila diha ay. Musod sila anang disco bar? Oh, musud man na sila. Musud man sa kani ka. Aw, si Ate Salome di ay diha sa una. Kuyog si Ate Laila o Dario. Mao ba? Pero, may kaila ka bang kulot o buhok nga lalaki? Dini kutob doon sa baga ang iyang buhok. Kuan. Usa? Kisa iyang pangalan? Ay, kuya naman akong itawag niya. Suki man na siya sigarilyo ni Lola. Anak man na siya sa atbang sa diskohan mamalikya akong Lola ay sigarilyo. Sawa pa siya masakit. Mao ba? Pero mapalit sa si kuya ang buwak na ako. Kay naman siya uyab sa sudan ng diskohan. Tinuod ka? Pero wa man ko makakita niya nga musud ha. Kung makakita ka niya, pangutan asya sa iyang pangan. Haba? O ate. Hala, nara si kuya oy. Nabalik na si kuya. Siya ka na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!